Si Ananias ug si Safira. Gawa Kapitulo 5 versikulo 1 hanggang 11. May magtiayon nga nagbaligya usab sa ilang yuta. Ang ngalan sa bana si Ananias, ug ang iyang asawa si Safira. Apan sa wala pa madala ni Ananias ang halin sa yuta ngadto sa mga apostoles, gitaguan niya ang uban nga halin alang sa ilang kaugalingon. Misugot usab ang iyang asawa. Paghatag niya sa mga apostoles, miingon siya nga maura gayod kadto ang tanan nga halin sa iyang yuta. Ug nangutana si Pedro, Ananias, nganong nagpadaog ka kang Satanas? Namakak ka sa Espiritu Santo tungod kay ang ubang kwarta nga halin sa imong yuta gitaguan nimo. Dili ba nga sa wala pa nimo mabaligya ang imong yuta ikaw ang tag-iya ni Ana? Ug sa nabaligya mo na kana dili ba ana ausab kon imo ang pagbuot kon ansaon nimo ang kwarta? Nganong naghuna-huna ka pagayod sa paghimo ni ini? Dili lamang tao ang imong giba kakan kondili labi na gayod ang Dios. Sa pagkadungog ni ini ni Ananias, natumba siya og namatay. Anya miduol ang mga batanon kanya og giputos nila ang iyang patay nga lawas. Pagkahuman gid ala nila kini sa gawas og gilubong. Ug ang tanan nga nakadungog sa nahitabo na hadlok gayod. Paglabay sa mga 3 ka oras, misulod ang asawa ni Ananias. Wala siya makahibalo kon ansa ang nahitabo sa iyang bana. Gipangutana siya ni Pedro, sultihi ako sa tinuod, maura ba gayod kining tanan ang kantidad nga inyong nadawat sa inyong gibaligya nga ayuta? Mitubag si Safira, oo, maura gayod kana ang among nadawat. Busa miingon si Pedro kanya, nganong nagkauyon man kamong magtiayon nga sulayan ang Espiritu sa Ginoo. Tanawa, ana-ana sa pultahan ng mga batanon nga naglubong sa imong bana, ug ikaw ila usab karong yayungan ug ilubong. Diha-diha natumba si Safira sa atubangan ni Pedro ug namatay. Pagsulod sa mga batanon nakita nila nga patay na si Safira. Busa giyayungan nila siya paingon sa gawas ug gilubong tupad sa iyang bana. Tungod ni adto nga mga panghitabo, nahadlok gayud pag-ayo ang tanang mga tumutuo ug ang tanang mga nakadungog ni ini.